Kasan upaitan ngay, kat naputad mo tandagiti kayo kan kawayan na. Nagalas mo ti panakaramid na. Bangking pa iti tawa na, saan nga parihas? Baro nga uso day ta, ading kaw. Nagpintas tupay. Anya baro nga uso? Adakit kastan? Nangat nga to pwede may sa tawang ang ti may sa? Kit adaday, takasla agkid day abaro kuma, no makakita iti balasa. Ay, tsak na yan, nagalas. Sapain na alam mo ti dumatangdan mo. Di mo matgaya mamaw. Anya nga iti sapulan, kat timakdarmut akalapaw, adeng. Wala. Ngamsan ngagpada ti adigi na. Nangat nga to ti daduma. Ngam di tamot nagtulagan, ngagpada ti adigi na. Ay, sana mabalin na ito eh. Agkita tayo ti barangay hall. Kanjak itad ti daduma tangdan mo. Anya? Apay kumaasan mo nga itad ngay, adeng. Kat nabanugak may. Ay, pinangupang ornak lang aro din nito yang ko iti binalseg. Ha? Kung tandak pa ilang mo't paray. Di mo na yun na natin pa nagtuok ka. Ay, rumbang lang day takin ka. Ha? Ha? Kain rumbang lang ang maungtan ka. Ha? Kain saan ka ngagnak-nakam gamin? Ha? Way, namok akamalay tinaramid ko paray. Ay, nasaya at bigbigam ti kamalim. Bagbaga mo nga ron. Anito yang ko paray. Tanay, aging gaita. Di nakpailaan mo't itimplaan iti kapay. Ay, imbag at aday tala ti panusam. No, di nakakayat nga ilutuan iti ka na, di mabisinan kan. Ay, sus! Ay, saan mo't kumaang mapasama dito paray. Aha. Kasi akmay. Isu nga ron di muluk-lukwan ni Marituyang. Tulungam iti work na. Mas ad-ado pa'y kumati work mo ngam isu Kit nagtrabaho paray. Day tangarog. Di muluk-lukwan ta nagagay. Ay, atim kid dia. Pa'y ngayon sukat mo pa iti sa bali. Ay, saan ko mga yung sukat paray. Ninayunak lang mo ta. Yay. Uray man dayo na mo no sukatam. Sana mabalin. Di mo ipilit ti kamalay ngar aramidam. Dito ka dito inaramid mo. Day, apay ngagkatawa ka paray. Ada karbangan ni Biray nga agre-reparay. No, kaya't mo abayadan na ti udi na, baliwam ti aramidam. Anya po dayta. Kasla pilay anak katil ay ti kalapaw. Kasla bulding ti tawa na. Pati adigi na, bangking. Dayta ti makagapo, kapitan. No, apay nga nayaban kayo ditoy. Damagag no itad ko ti uday kung no saan. Aling araw, mga laki ti kadwak paray, tapno malpasay. Ay, wala. Rumbang lang. Tano malpas ti kalapaw, itad ko ti uday. Ngam no saan? Uray di tana Dayta. Awan tangdan mo. Ay, sus. Way, nading, ilipas kaw. No sumurot ka, Chep. Sumurot akmay. Wala, tapno duwata nga agaram niyan. Inton makaarim ta. Yawit tan adagos dito kadildatan. Makasawa ta na dagaw. Isuanas kan asumurot ta, Chep. Uray awan ti kadwan ni Uncle Kao. Wen? Makamumatan iti biyag na. Gore ka. Kasanungay no adda alinta. Alintarang kabutang mao. Napadasak tinakagat iti alinta. Nagsakit. Uray lang nagsangsangit iti 15 days in one part. Ako, kakit niya. Jak kabuteng ti kadak ka lang nga ulag ngim kabuteng ko ti alinta. Ay. Mga dalinta. Di ta na yan ta. Una, ay tumarayak iti 120. Talaga kadi asaan kan amalapdan asumurot ijay baybay kadaan time, Sana kang marik na kay Giant ti pakasaraka kiti balasa nga masawa. Ado ti samrid ijay. Kabutang. Uray pa'y kasla kadadakil ti anti asamray. Nungay alununan na katihigan ti agwaya, Uray no ijay mo ti pakasaraka kiti masawa. Uray pa'y mano ahigan ti abuaya ti mga lunong kanya. Sino ngayon ti kadwak ti balay? Awan na hanggang. Sa pa'y tagu-tagu ti aso iti rabe. Dahil takot ti kabutang ko. Iso asumurutan. Kwa, mabuti nga iti danom. Di oray saan ka nga digaws. Nagataramidot. Buyam langan na kita pag napipintas at chicks ijay igit ti baybay. Ay, wood anya. Apa nga italaan na panunod ka? Ay, sumurot ak nga.
Nagbati ka. O may nakailutuan iti kanenti white lady. Na! At tataulan ti aso iti kadarami. Ay, dinakman but-but ng kwaraw. Ay, sumurot lakaan. Ay! Ay! Namin anukan anabasbastad. Apay anabastad ka? Sa dutak ka no aming. Punumot ngamin. Saan kanto pa'y apulos ama ibaon? Nagagalit ako ng gail. Ala, ibaw na kung tagtulnuga ka dagaos. Ay, sayang. Dala daw ka nga imay. Sika kumati ibaon ko, imbis ani pari ba daw. Sika kumati matangdanan. Ay, babawi mo na. Pagawida mo ni tata ba daw? Kaya saan na babalit na? Ay, ala. Agagagit kanton inton maminsan ka anakan. Tapno saan ka na mabastid? Ay, nagsakit yung mabastid ang gail. Oo. Kasla saan ka anarwam? Kadayon ka mo't na mabastid. Saan mo matan nga ulit-ulitan na? Nagsakit na talaga. Aw, dahil ito'y nay. Pinicture ko na tata ba daw kanti ka date na balasang hindi plaza. Kita man. Aw. Kita man, kita. Aw, dahil ito'y aw. Yapay nakita. Aw, dahil ito'y aw. Ay, isugayam day ta tinang isukatan ni tata badong kanina na to yan. Kita man mat day taaladawan nga ipakpakitam kwaraw. Ni nana to yan. Ay, Apay nga da ka dito kami nanatong yang. Hay, berbirukak nga may ni tatam abadaw. Amuyaw no sa dino tinapanan na. ay saan na? Ay ni Chikwaro ka muna. Ha? Ay, amo kaya may. Agpudno kan Chip. Kununapan mo pa intulod. Ha? Sa dinaw tinang itulod ang kwaraw. Sa ka sa usay. Ah, Binili na lang nga din ajak ibagbagakin ni nanatong yang. kasta ya. Ibagam kanya kon kwaraw. Eh, Rumbang ama amwa. Saan ama balinday tang aramidan na kanya. La. Kasano nga tan? Kung tanak ni tata ba dong no ibagakan ka? Asinaw ti kayat mo amangungot kan ka. Syakwan no ni tatam abadaw. Delikado ka, Chip. Kuha. Ay, sige. Ibagakaon. Aray, sinurwakaw ni Kwaraw nga agaran. Ay, isugayam anabayag kayo ang nagtungtungtong ije sirok di akasya. Ngayon paray, kitrumbang laan, ngagpaisuro kanya. Tado ti amo, kawagas, iti panagaran. Kasta aya. Apay di mo malagip, idi ka banbanwagan ta. Kinusan mo mat nga inaram ni Marituyang. Ha? Binutbutang mo. Ayag tala ka man paray. Ang mga nod na makangagting ka. Basta Eh. inaram ko, nituyang ko paray. Periag. Aya. Inteng, saan mo ka di nga amo? No sa dino ti pagigyanan ti babae nga umututang ka ni Marikwanang? Ay, saan na magkit di nga inikkan tadi na ambaw. Babae nga umut-utang kunam. Masapul ang maamwak, no asino day ta babae. Saan ka di at taga dito'y day ta? Saan nga road? Ang mga no membro mo ti managdakdakas. Ay, day tangarot ti simkan iti panunot ko. Nagturad ama panumutang. Ay, awan ba na kunak manlaangan? Ay masapul adok talak dato'y abanag. When ay, dua ti karkar na ama paspasama. Ha? Adda sa nga ilay ama panagar-aram ka ni Marikwanang. Adamot sa nga ili aditay mo ama panumot utang. Ay, masapul nga agsipot dakwaraw. Ay, madi, tagparparik na kanya. Isungarod nga imbagakan ka, tauray siya kat mas daawak mo kadagijay atat tao. Ada itad ko at trabaho kwaraw. Anya ka di na itangkay. No pagsakbon da, nasa giti saka kangkay. Ay, saan ka pagsakdoin? Tamok matlangag pambar ka. Ha? Naglaing ka talaga kay. Na, Mamlat na nagpampambara ka nga. denggeman na laing. Si putam ti lalakay. Akanayon amapan ititirsinan ni kagawad kwanan. Kentay babae nga umut-utang ka ni kagawad kwanan. Para man nakaditi lalaki ang kay. Na, para mananasasawamot. Kita no sa dinuti pagigyanan na. Kastamot ti babae.
Alam ka di ti babae ang kay. Ay, jak amukan ka. Ha? Diskartam daytam. Tibilin ko, kat amuam ti paggigyanan da. Kay, numamuak nga ang kay. Alam ida iti ladawan. Yag mo kanya. Ano nyo ay tiladawan da? Basta aramidam, timbaga. Loko ka pare Di nak mabigbig. Sakre pare mga enteng. Nabartakan ta, di nak samot mabigbigan. Si kaya ni kumpare ngainteng. Diskumpiyado ka. No, agsang-sang ulang titao itay. Hindi mo na ako kilala. No, si ka ni kumpare ngainteng. Apay ngay, pimangit ka. Ay agtana ka man. Kasla kurang tininom mo nga arak. Kurang aya. Apay anak ko na maya. Masapul sa nga ginumtaman indap no mabigbig na no sino ako. Ay kaya ito na. Ito pa'y mati kwarta kay. Ibusin tamin. Agsubli tayo video kaya ta. Order tayo ti aray. Ay sige man. Marik na ka. Kurang nga talaga dyan na inom ta. May talaga ka di nga ado ti kwartam. Ay kit ado abaray. Dengan. Gure ka. Coins mo. Sagbibinting sapay. Nagbayagan nga umay ni Kwarog. Apay ngamin aya. Amumait asaan analaka amay ayabanday jay. Mapan nga ron ang pasada. Dala ko mapangibaon na kerkwana. Ay saan akayat ni Kwarog ti may babaon? Ibaon ko la ko maamapan gumatang iti pumada. Nagasidag iti tersena ni Marikwanang. Ay kat si kangaminan ati mapan. Ken ibaon ko kumasumakdo iti pagdigos ko. Naitatikon kunakan kakait. Ultimo pagdigos mo, ipasakdum payla iti sabale. Sino nga tati ibaon ka? Di nakita ni tigasta, inteng. Di nakpagsakduan iti pagdigos mo. Kaya't mo, ti mabalon. Ay, sus! Ay, saan? Unan! Ibaon ko ti bagig asumakdo iti pagdigos ko. Kahit, anya pa'y lang aron, ti araramidan. Nakatakder kamutlat taditan. Ay, inteng! Ingka gumatang iti pumadam. Kalpasan na. Ingka agsakdo iti pagdigos mo. Adeta, naibaon kong ti bagig banang. Kanayon ko man na makita ti may sa lalaki ti tersina ni Nanakwanang. Ay, jay ka de si Mikalbo, Kwarog. Unantay, nakita yun ay? Wen, imasidag kami ka ni Marituyang. Kat, ibagbagana, anapintas ni Marikwanang. Apay! Siniimyo ka di ti lalaki? Kani kagawad kwanang? Ay, saan mat? Naira na laang nga kami ijay. Ay! Madiday ta aramin nga mapan kay agsisimun. Kababain ta babae kaya. Naira na laang kunak mat. Naira na? Wano nairan ta? Ay, naginuman man din paray. Ay ko naman no nasirib ka pare. Apa damagan no nyatin na ginawa. Wala, takanayon ka matanan na kayo. Nagsatam. Ay, naglakaasong batan dahi ta sa lunsod na. Ito yung baso Anya, may nga. Alangan mga iti ungot. Wino sabat. Saan nga uso dahi ta pare? No iti ugmay, so. Uminom da ka na iti ungot. Wino sabat. Inton ko na. Patil-tilang ka. Ay, yak mo ipalubo sa balay. Apay nalakati mapatil-tilan. Alam, padasima. Ta marama naman sangga kan kontra patil-til. Pasensya akong natatautan ng bartak. Nagdakal magkati pasensya king ka balay.
Mas pasensyaan ka lang. Na, sakpay ka nung ti pasensyaan na. Ay na, ay tunkot na. Kumay ka di man na nagpalsiit, boy. Wang, nga masan na binili ti palsiitak ita. Anya nga ro ti palsiitang. Nagtakder kayo ato Ingato yung dagiti mayaw. Kumita kayo iti dagya pasay. Agdarong kwa si Jay. Police! Awan yung di pagdesisyon niya, Conrad. Natiliw kayo. Salbag ka, abala. Insagmak na kami kini File. Sana ka pala. May sakatanog dito yung barangay. Kadwa dagiti police ni Uncle Kwa Kapitan Inteng. Ay, santa na itarayan tilintag, Conrad. Uray naglamang ta dito nasulinat alugar. Da kayo gayam ti man nagdakdakas Imay kay gayam dito kabildatan. Ang di kay agbalin kanya. Ala, tay panda kayo iti karsel. Siya pa iti lokon niyo. Check. Nagpintas di balasa nga Arman. Long hair kan rosy chicks. Agar makayamat iti sana napintas. Nagsiksi. Makaasawa ako ni Tatawin. Dito ti panagriknat. Uy, nagmaya ata Sino ti makaasawa itatawin? Ni Chip Kwarog, tatabadong. Nagkuna. Siya ka. At dagaya man ararma kabalasang. Amom ko araw. Idi baruak pa ilang. Agar armak kanina na matuya. Denggam, Chip. Suruan na ka ni tatabadong, no kasano ti agaraw. Sige man nga raw tatapataw. Suruan na man. Kastoy. Haranam Jay palasang ngar arman. Nangag mo, Chip? Masapul pa'y ayada ita. Ay kitwin Kita man kanyak. Idi hinaranak ni Nana Matuyang. Sinong batan nakadagos? Nagwin na dagos. Ay, haranak, mamit nga rin dyan armak abalasang. Tapno sumbatan nakadagaos. Partakan nyo tiyag simintaw. Tapno mabit na malpas dito yung kalsada tayaw. Uy, partakan nyo! Nas ka na malpas sa dagos dito yung kalsada ng ipaparamid ni Uncle Kao. Nas ka na malpas adagos! Agalit kayo nga gulay! Trabaho! Unchep! La, sige! Trabaho! Ay, trabaho! ka man, Josep. Makadlawa ko na. Apa, Chip? Ipahinak pa yatultulada eh. Nya? Tap namang dagiti pada ta trabahador dito kalsada at ibagbagam. Kasi ka, awang pa'y nalpas mo. Hindi ngawan? Ada! Pasurot ka lang magkitalikutan. Katumulong at kiwariti simintaw. Kasi ka ngay mo, Chip. Anyang itararamidam. Napahanag ag merienda. Bisina ka. Pag merienda ka man ay, kat ka merienda tayo lang. Alakit din. Makitrabaho ka, tayo na ag merienda. Nagita tayo gamit ang bulodam. Isubli yun to Munang kail. Huwag kapitan, isubli mintaw. No isubli yun to dagita. Saan nadadaal, saan nagasgas, kan awan titiping na. Ay, huwag kap. Nagura ka. Apay ngamin aya. Pangan-anwan yaw. Sa dinuti pagkarpintirwan yaw. Rakragan mi tiruangan ti balay na tatabadaw. Saan nga umanay di dakil at TV ang ginatang da. Nagagit da talaga. Inteng! Apa nga umisam-isam ka nga may sa? Nakita nga ron ating mulong ni Pari Badawan. Nakita ating mulong dito ipaspasiminto ka kalsada. Iso ako nagagit. Di ka makita, managiti ka barangayan kat naggagay. Nangruna kan di kumparin mapadaw. Bilibak, iti kinagagat na dyan akong parag. Nga road. Napartak amalpas, di paparamid ka, no kasta. Ayos! Agkaramayat ako nada. Nasaya at magkindik, tapno malpas adagos. Ano nga masiminto di kalsada may? Yan nguray ka mo ta.
Umuna pa ama siminto dito batog ti balay tangkel kao. Kaya nalpasan. Sumaruno di ta kalsada iti sangwanan ti balay datata ba daw. Anya pa ingay. Siyempre, tuloy-tuloy data. Aging kay di sangwanan ti tersina ni kagawad kwa na. Ay, wala niya. Ang... Huwag ngagpaisaw. Saan ba't na mabalin alabsan iti sangwanan ti tersina ni kagawad? Isa ron tumit na hindi kalsada iti sangwanan ti balay ka. Ah, kaya naglawa. Ito na. At ang tumit ng pangiparking at iti tricycle ka. Ay, woy, saan to na maparsyakan iti pitak? Mabalintan ton ti Agustambay dyan. Na! Huwag ngagpaisaw ah. Ay, sos, padaanan tadag iti chicks. Ay, sos, makaasawa kon. Ganun, makaasawa ka mo tan chip. Ay, muna. Ayun, aguray ka man. Kasano nga di kalsada di sangwanan ti balay may? Ay, muna niya. Alangan mo't asa na masimintaw. Napay kumasan. Tuloy-tuloy nga rin ti progreso dito barangay tayo. Purok dos ka rin. Ada pa nga ta budget. Andabay. Danag mo na yan. Imbagam day ta, chip. Ay, aguray ka. Ha? Ay, nakibaga kini Uncle Kao.